Usa ka senior citizen ang patay samtang laing napulo ang samdan human na highball ang ilang gisakyang van sa Baungon, Bukidnon. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa video nga kuha sa usa ka netizen, makita ang usa ka pampasaherong van nga na highball tunga sa dalan sa Purok 2 Lote, Barangay Imbatog, Baungon, Bukidnon. Pasado alas 6 sa buntag adlawng Sabado, makita sab ang mga pasahero sa van nga naa sa kilid sa dalan ug nagkadugo. Sumala sa investigasyon na masahero ang maong van ug paingon unta kini sa Cagayan de Oro City dihang nahitabo ang aksidente. Nag-action kini siya og maneuver para mo overtake, then pagbalik niya sa iyang linya nibuto ang iyang kanan or ang right side nga front wheel sa maong high ace van og nibunggo kini siya sa usa ka high ground nga miresulta gayud sa putong sa maong high ace van. Dead on the spot ang 64 anyos nga babaeng pasahero. Lumikan sa grabing bunog sa lawas nga nahiaguman. Samtang nadala sa ospital ang laing napulo pa ka mga pasahero, lakip na ang driver sa van. Hinuon alaala sa maayong kahimtang ang ubang mga pasahero ug aduna na sab kunoy pa nagsabot ang driver sa van, operator niini ug mga pasahero. Lakip kabanay sa senior citizen nga namatay. Pahimangno sa otoridad nga sigurohong maayo ang kondisyon sa sakyanan aron malikay sa disgrasya. It should be roadworthy. Ilabi na kining daghanang insidente nga mibuto ang digit nga may resulta gayud sa aksidente. Sa ato ang mga drivers to be vigilant at all times. James Paulo Yap, One Mindanao.